kinabuhi puno sa kalipay. Masiguro mo ang langit kung si Kristo ang saligan. Umanta niya maghari sa tusaway katapusan. Kung si Kristo imong handog, hatagan kanyang paglaom. Ang pagpaabot niya kinabuhi puno sa kalipay. Ang pagpaabot niya kinabuhi puno sa kalipay. Dalaygon o gamhanan nga Dios tag-eta sa among kinabuhi nining matahong kabuntagon. Daghang salamat Ginoong Dios nga ikaw nagbangon kanamo. Gikan sa among pagpangatulog. Nakahimo kami sa pagdaig paghimaya sa imong balaangan. Salamat Ginoong Dios sa mga kaygayonan ilabi sa birthday sa duha namo kay igsuon. Taga proteksyon ikaw kanila ug nakadangat nining tuig 2025. Salamat Ginoo sa imong pag-amuma kanila ug kanamong tanan nga kami makahimo kami sa pagpangandam sa adlaw sa imong pagpadayag. Salamat sa pulong nga among nabati karon mahimo katong inspirasyon sa among pagkinabuhi na samtang kami naghulat diha kanimo.